Morning guys, nami dari guys kay ang prinsesa, eskwela na. Ja, hasang ihatod ja. Kuha na laman na hasang pasak dyan kay kasi paningto na kuno si dyan. Jag ako maglakaw ra ko kay rong napugoy kuan kay do raman. Alaman siyang pa sakdyan og jeep baron or tricycle. Kay matupog ko sa kang amiga kay hatan siya nag-itlog. Na hasang ipasakay tricycle kay kuan maglakaw ra ko. Bye bye. Ganti ma. Hala, ganti mo sakay na pod. Babay na. Maglakaw ra ko guys diyan ipasakay tricycle. Guys, ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Karon nahaning hatod si Crystal Ann sa iyang school. Nagahuwat mi. So guys, padung na ko dito guys kay ni hatod ng itlog. Padung sa Kangkwa Idol sa eskwelahan ni Crystal na magilang bayad to. Kaya sangat dan og itlog. Hey guys, na dire guys, di anak dini berdari di anak bunglay. Monglay tanin nyo. Okay, maado na lamang kuno kapalit og hugas. Taga buhol lagi ni siya guys. Diyan na po ni sa igsuon karon nga naghigda lagi kanang naisakit. Wa pa ko nakangadto sila ha guys kay kanang busy lagi ko kanang gikan pa kog buhol diyan na naad man ko nga ngadto na siya. Naabas siya karon. Naa dito tes balay narasa kuan kasi na permiti wag tingkod. Say mo pa siya mula ka magpunga na siya. Ayun no. Diyan kuan ni siya guys taga buhol lagi ni yung mga silingan nato sa buhol. Diyan ningari ko kay nakapanaad man ko ni diyan nga tagaan sa nag-itlog. Diyan na pa isahang tagaan pero mas si ID dirani murag na ko ilahan no. Asa to dapit? O sa siparite, nigdayon nimong angat sa dapit lang mamlita ka tindahan. Ay ubos-ubos di ay kadang ubos tindahan ni Ate Lorna. Sige mo message ra ko ni diyan. Diyan lagi guys ako ganahan ta ko mutabang kay arong makakwarta lagi pug ko kanang bunglay. Wa mo kay bawng na di bunglay dani. Mo kay bawng na di bunglay yun kay mamunglay pug ko. Kay anad ba ko ingani mamunglay. Mado na naman bunglay magudiri guys sa Cebu nya sa ato sa Bohol. Mangguna. Guna day no? Oh, mangguna. Ilaha diri sa Cebu bunglay, mamunglay. So lahi-lahi ra jud ang mga kuan, istoryahan. Diyan na naman po muday sa mga kuan. Landung-landung ba kay ado sa laman naputda ng mga ingana karong malandungan pud mo ba? Kung mo nag-birthday dito imong anak gahapon ni ay. Oh, katong gamay niya kada pong usa karon dako karong Domingo pohon 27. Basilog maka na ako'y ginagmay sweldo malutuan na tag spaghetti. Basig makasweldo ko guys. Atong tuwag spaghetti gizang anak nga kana mag-birthday kay na bunglay in taon siya kay madon naman lagi kuno nakadawat man pud mig bugas gahapon. So makatabang na pud na mo. Ang kinahanglan mo jud dari guys kwarta man jud kay kanang ipalit og sudan. Isus ikaw kuan bulad. Uy, kami anad jud kay Miss Bulad, just buhol sige nig bulad. Ay okay ra te basta dito permiti baka masiguti ay ato abot. Ja parisan na jud nimo utan, ja og magsigbuwad. Kuan jud kanang inom jud daghang tubig. Oo. Nang gibawon man ka og tubig. Ay naman to, baka ko tubig di pa makainit. Wa na ko ni message nimo kay wa na man ka mag-online mo nang ingon man kagabi nga. Sa gamay bata po. Ingon man ka nga na ako dani mo tunindit so na lamang ko kay atbang ra pud ni sa eskwelahan guys. Na atbang ra sa eskwelahan. Diya hala pag amping mo pag kuan mo. Salamat dede sa migihatag itlog. Manana ko isudan matagbungkay. Diya muhilak de ka. Intawon guys, muhilak intawon sa itlog. Gamay ra men taon na siya muhilak sa itlog kay naadol lamang kuno na say masudan kada buntag intaw sa mga bata. Mao ra man jud madali-dali nato itlog. Dali matabuntag. Ng eskwela ang mga bata. Diya kanang itlog pwede ra din na nimo
naka isa ka sardinas, kita maka sa akong YouTube. Imura nang himuon kay daghan pilay mong anak. Mura na imuhang para mabahin-bahin. Oh, dali ra na kasakuan, torta-torta. Yung mga torta-torta dyan nga na ay mga kapad, ay mga kubasa, imo nang gadgaran ng kubasa, karong healthy food sa mga bata ba. Diyan guys, mo exit na pud ko kay napakoy nang buhat dito ato pa ko sila ati daday. Magkuan pud ko, magtiwas pud kog tanom na hang mga ornamental ni ati daday hapon tong kuanon mo, tiwas ko dito. Hi, hello. Kisa may imungan. Itil. Itil. Asa man ang imong mama? Yung sabihingan sa imong mama. Cute kaayo lagi ka. Nya init man diha. Na sila diris punuan sa kapadsos guys na Kay agila laging mama nang munglay kay dari mo dapit. Wa mo ko nagdaglami. Unjara ha maghatod kog lami ha. Pila may imong edad? Lo, nausa may mo kitanaw sa YouTube. Nyalingkod ra mo dihang duha. Luya ninyong duha. Ato dali mo sa inyong balay magkuan. Way mabili ninyo be? Wala kay wala advantage itil man. Pila imong edad be? Nakiyot pud nimo. 3. Sa may imungan. Sa may imungan. Imungan ba name nimo? What is your name? Ikaw ba? Sa may name nimo? Trapa. Ha? Trapa. Cristel Trapa? Cristel? Cristel yangan? Ha? Hala. Cristel magngan sa ang anak. Be. Bibi Cristel. Cristel magngan sa ni Cristel akong anak. Kaila ka ni Cristel? Arang luya sila guys, kay dari lagi sila nangilong. Si Jan nagtanaw si Jan sa YouTube. Bibi. Hi guys na. Hi guys. I love you guys. I Na. love you guys. Na ako diri guys kay naga kong mama namunglay. Namunglay mong mama. Na kay magkuha ko uga ng biskwit ha. Unsa may inyong baon? Unsa may imong baon? Tuan. Luto kay kabalan ko luto kay katuman ko. Tara ikaw Ako na anja tanaw ka anja dana hala na nagtanaw din siya guys no. Na anja tanawan ni Jonja ha. Nya hi guys na dali na. Bye bye guys. Bye bye guys. I love you. Love you. Cute ka. Guys, arang Hi, ka cute na bata. 3 years old pa kuno na si Jan. Jan nalagi siyang mama dari ng namunglay. Namunglay kuno. Ikaw sama mo, igagaw ra mong duha. Ikaw kasaringan sa imong mama. Jennifer. Anak ni siya ni Jennifer. Kani anak ni si Jennifer. Anak ni sa katong taga Bohol. Hi, guys, tanaw sa YouTube. Ka-cute ka yung bata man. Bibang biba. Biba ka isa guys, 3 years old siya. Darang nakadaldal. Daldal ka isa oh. Lingkod na kay magtatag lami dito ha. Wala ba kung nagdag kwarta di ay. Mubalik ra ko ha. Tara mo din ka bright bata. Cristel day jangan. Hello Cristel. Cristel. Cute kay ni Cristel oy nagtanaw sa akong YouTube. Cute kay ni Cristel oh. Love you Cristel. Anaon ang kana ko unya ha. Cristel, muli sa ko ha. Bye-bye. Uli na si Tita Ruby ha. Luya guys kay ato silang balikan guys kay basig makapang grocery ko matagaan na sa bisag biskwit man lang kay luoy pud. Loko. Diya guys, na ako ikuha dari guys kay nibalik ko dari sa bata. Madyo na naman nilang kaon-kaonon. Kanang tortillas mo siguro ni. Bibi Cristel. Naikuantil oh. Biskuit mo kan kay ngani? Tunga alam mong duha ha, arong naway kan unda na ha kay di pwede mo ka og chichirya kana ra biskuit ha.
Unsa man ka? Unsa man ka Kristil? Unsa man ka gitagaan man ka ana? Salamat. Butan kay si Kristil. Sige na, bye-bye na. Balik ra ko ha. Bye-bye. Una ko uli guys. Yan, nalipay ka doon taon guys ang mga bata na turang kaluoy. Gibilin rin taon silang inahanda doon sa punuan sa Kapadyas. Na siguro guys mga sunod adlaw makasweldo ko. Kaya naalagi isuna to ni Jennifer Lanoy nga naisakit. Bit ko dari guys kay mutan ako sa mga sudan. Hello, good morning. So, ilang sudan? Saan siya? Tosino, pata, tosino. Ay, pata. Egg. Yan ay tindira nga. Wapa. Pang almusal. Kain na, sir. Hi! Mga natives ko. So, mga niya akong amiga. Diyan na, steak ano? Meron po tayong Kumba. may adobo. Pusit. Meron po tayong Ito guys, so mananaw mo wing shark. Laro lagi na sa atbang. Diya. Diyan ihapit ko dari kay tanaw ko sa sudan. Saan na yung giprito? ditong isda. Yan, daghan. Sus, daghan ng sudan. Adobo. Diyan namin sa luto guys kay Manila style. Meron din tayo. Manamis-namis. Kamay na lang. Yeah, pamili mong isda iya. Ginaling. So, mga mong almusal sa Pala to, tawag. Nini Hall. Dahil lang kusinira. Oh. Ay, kusinira ka? Tagahugas. Pwede rin. Oh, tagahugas. So, mga yung agi guys. Kaya na may itlog dito. Welcome, Wilshire Quatsing. So, nakasali na mga Amerikano. So, pa daw na ko uli guys. Naghapit-hapit ko na to guys kay basig ganahan sinikula ning ginaling nga kay among sudan ron itlog o fried chicken. Guys na nako daris bye. So muwari ako puko dari sa pikas kay ang gidadan sa sipin og lagundi kay mura sa giubo-ubog sipon. So lami man sa itambaw na yung mga ubo-ubo og sipon. So hari ko dari kay apong tiwasan nigtanom ning ang garden. Sige na ko daris malay ni hati daday kay naman to sila to namukbo. Daypen! Kaya hari itugsok po rin ang kuan. Hapon ni itugsok ning dako ba? Kani sa mga udlot imong pang pwede gani imong lagawan ni damo ni mo inom. Sige inom sige. Ada sa kay kanihan ni pudusok ni kaning duha. Ay ko ani. Ang itugsok dadto sa likod. Diyan ipakita nimo diri asa dapat itugsok na day ha. Diyan na diha itugsok kay nakuan lagi kuno na libot kuno diha katong nabuhi na yan si Sipin. Wow, karon ba ko kita dani. Kapong kita nga ni buwak to. To na day ahan ang itugsok day. Sa saring bubuan ri hanggi tanom dari. Kaya mabuhi na dyan siguro na siya.
kanang aw kani hinog na ni day kani. Kung pa natin Ruby, hapit na siya, pero di pag yun. Usingan dali kanang Karnara man na dito mo. oh karnara baw unsa nis buhol makaon ni siya guys na. Aw kari murag hinog na ri day. Kani. Kani kay orange naman ni kani orange. Ari ka na jung mauingani, ma-orange na jud siya ngani. Na daghang ka jung bunga guys. Kaya naanak ko dari sa ila ati daday. Ati raning atangan og mahinog na ni kay. Hi guys, mao pa si pagawas na dadto gikan sa ila ati daday mo diyan ning lingkod ko dari kanil kay kainit kay gikan po ko nag-deliver sa itlog kay ag si anak ni Sipin nga taga-deliver kay murag nailay nagpaminaw jang lawas kay mo lagi ning gahapon ning eskwela ko nuton sa grabing kainit nagbaklay mo nang karon siguro pong apasan si Cristel ron kay basig way jeep nga moagi or tricycle so magdako ron upa jung ang apasan na laman sa Cristel kay masig arabad jud kainit. Diya, daghan ka salamat katong nakipag nahang video ko lang maganihang buntag harang taasa man jud kadto ang istorya diya salamat kadto sa time mayit Ramo Gumis nga nana siya sa Canada salamat kadto sa imong time sa nag-share ko sa mga kaagi na mo dari sa life sa mong pag-abot na mo diri sa Cebu diya naminaw po siya sa mga kaagi sa mong kinabuhi diya salamat kadto pag-amping diya sa Canada. Amping mong tanan kanang tanan ng viewers nas gawas. Amping mong tanan. See you next vlog. I love you all.